morning, everyone. So, this is again Sir G, and welcome back to another episode of my vlog. Okay, so before we start, uh, mga pisa data na actually nangapi ko. So, I am here at my crib. So, nara ko sa akong kwarto. Okay. Ay, karon pa ko kamata. And then, so, as I open my phone, murang na ko yung ganahan na basahan. Nindot good para sa tanin. So, this is all about trabaho. So, ako nagtrabaho ko, and I think murag kasagaran po nato sa bago pa nag-graduate willing mo trabaho, di ba? And then at the same time dili pud lalim mangitag trabaho. So unsay na ani mo karon nga trabaho, dapat i-grab yun ani mo. Ayaw pamili og trabaho as long as makaya nimo. So inga na dawata. So life is a constant change man according nila. Mo nang magsugod while working, magsugod na time nga magsugod mo tas ubos, di ba? And maningkamot ang musaka pud ta dili kay naratas ubos magsigara pud ka ubos, di ba? Okay, so ganihan ako yung nabasan sa Facebook. Ni-scan ko sa akong Facebook niya. There is a so-called an open letter. So an open letter to those who are working. So na open letter sa tanang nang gitrabaho o sa willing mo trabaho o sa nang-apply na trabaho o sa eskwela pa. Actually murag pare-parehas ra og nagtrabaho ng eskwela. Kay kung nag-eskwela ka, naningkamot man jud pug ka para ang target nimo makahuman at the same time makatrabaho, di ba? So wala man tingali po ni eskwela lang, kay ni eskwela lang kay dili ganahan mo graduate, kay ganahan mo eskwela kalingaw. So, ang uban eskwela kay mo graduate mo trabaho, then the same ra kung nagtrabaho pug ka. Okay, so there are 13 jud nga mga 13 ka reasons sa mga nanggitrabaho. So, nga na 3 ka rason ano uli makahatag ninyo og open-mindedness or makahatag ninyo og additional knowledge or additional idea puhon og makatrabaho na mo at the same time sa kato po nakatrabaho na. So kay daghan mo gud tinuod lang murag way lami itrabaho kung toxic ang imong environment, di ba? So mani siya. So 30 na ni siya. Manang saga ko gatrabaho ko tinuod ang uban na experience na ko ani mo nang it's better for you nga i-balance na lang imong life, imong private life, imong work life, imong love life, ug tanang klaseng life. So we will start na haton ning dalion kay boring ba ya po di pang paminaw or itanaw sa Facebook or sa YouTube kung dugay or pila ka minutes ang imong i-prepare. Okay, so number 1. Your workplace should not be a battlefield. So where everyone competes. So ang imo dang gitrabahuan is not a battlefield. So ang battlefield ra puhon kung katong nag-eskwela ka, di ba? So yes, actually murag na uban ni consider nga it is a battlefield. Pero ayo ipakita nga kuan kanang mura kag naningkamot makita gyud nga palahi kanila naning ka kaayo nga halos wala na kay mura di na ka managad nila kay
kinahanglan ako'y maunan, no? When you are working, ayaw huna-huna nga battlefield siya. Kay naa naman ka ng trabaho. So, ang imong himuon is, it is a place to foster teamwork. So, ingana lang siya. Yes. So, tinuod nga, mura siya battlefield pero ayaw ipahalata. So, ang imo lang is, mo go with the flow, mo go ka sa environment nimo. Maminaw kanila. At the same time, in return na, paminawan man sa kanila. So, ayaw lang ipahalata nga, nakig-compete kanila. Nanabitaw ka sa trabaho. So, ang imong himuon is, kan lang, mo foster og teamwork kay, actually, kung mo foster kag teamwork, mo create ka og friendship. Mo create kag friendship nga once gali, ma-create kag friendship between your workmates. Nindot ang environment nga imong gitrabahuan, di toxic. So, ang mahitabuan na murag na may common goal nga i-achieve. So it means nga kung nindot ang inyong workplace, tali ra ang trabaho, dili bugat ang trabaho, gaan. So nga na gid siya. So ayaw i-consider ang imong place nga battlefield kung nakatrabaho na ka. It should be a place to foster friendship and teamwork. So mo na siya. Di ba? Samot og ikaw gasugod tingali, gasugod pa kag trabaho, you need to adjust. Di ba kinahanglan mo adjust ka kay wala pa man kakailan nila. So kinahanglan ila-ilahon nimo siya, ila-ilahon nimo sila, di ba? Para makatupong na kung makaila ka, so kay baw na ka mo adjust. So mo na kinahanglan kitay mo adjust. Para nako ako may mo adjust kay sa taman mo may atong kalaki sa atong kinabuhi. So we need to adjust, especially sa natay na nauna nato. We need to adjust. So mo na siya. Number 2, sa imong work, there is always be someone who is better than you, and that is okay. So tinuod lang, dili man maayo tanan, or although naiuban nga kuan ka ng ubos-ubos pod nimo sahay, pero in your work level gyud na ay maayo, na kinamaayuhan, na pinakamaayo gyud. So nga na ayon na lang pa yung kinamaayuhan, dili maayo, o dili gyud no. Aras maayo gyud atong level, maayo, kinamaayuhan, pinakamaayuhan. So nga na siya. So kung makita nimo nga nay kuan, kung naay maayo nimo, ayaw i-down kay part gyud na sa work. So i-praise gyud na siya. So kinahanglan kung naay maayo, himuan na siya nga kanang inspiration para ikaw pod mo grow, para puhon mahimo kang usa sa pinakamaayuhan. Di ba? Dili man jud tanan magsugod sa pinakamaayo. Kay kung adre nakas pinakamaayo, wala nay place for change. So mayon nang magsugod kas maayo kay there is always a change pa para mo grow pa ka maayo, kinamaayuhan, pinakamaayo. So it means natural ra na nga nay maayo sa inyong workplace. Ang imong himuon, i-appreciate and be inspired sa imong trabaho nga mo parehas kaniya soon, di ba? And God's blessing puhon. Nga na siya according to Pauline Amelinks. Number 3, listen to your body. Ako rang gigagmay ha, tagas mo ni siya. Ano siya? Paminawi imong lawas. Nga naman, remember sa imong trabaho, remember dili ka robot. So, kung imong lawas gibunog sa trabaho in town, basi dili na takaabtan sa tong retirement kay gibunog na tong lawas. So sa katong naanad na og bunog lawas or naanad og trabaho, so please advice lang kanang learn to slow down. So mo slow down ta, paminaw nato atong lawas kay tinuod nga panultion daghan siya po'y nadunggan ani nga lawas ray atong puhunan. So panggaa, so ingana na siya, panggaon nato atong lawas kay aron panggaon po ta sa atong lawas, di ba? So ingana siya, dili man gud ka robot. So
Kay mo nang himuon nimo, yes, paminawi gyud siya. Kung ano sa kung ganahan na kang pahuway, ayaw pugsa, kay mukaapoy imong lawas, dili ra ba jud lalim ang pagpaayo sa lawas, samot ug masakit ka. Paminawi, at the same time, kaon og tarong, so balanse gikan sa pamahaw pa ng panihapon. At the same time, ang imong food is dapat kuan full of vitamins and minerals. Ayan na siya. So, paminaw imong lawas kay dili ka robot. When you are working, kung ganahan ka mo pahuway, di ba? Naman yung limit atong lawas kay dili man ka robot. So, that is number 3. Number 4. Do not hurry your promotion. I don't know, pero para nako ingani. Don't hurry your promotion. There is always perfect time for that. So, ayaw dali-dali imong promotion. Para sa nako, teacher ko. Pero, mahadlok ko mangligis gauna pa nako. Pero napoy time nga. Kung ang ayan pod mo apply ta kay qualified na ta, pwede man mo apply lang ta, pero maghuwat na lang po ta sa pilion sa taas, di ba? Nga naman na siya. Kay mo agi man ang due process. So, ayaw lang idali-dali ang imong promotion. Moabot ra na siya in God's perfect time. Kay napoy uban, tinuod na uban na promote dayon gadali-dali, pero ang hitabo na pressure sila, it is because dili pa sila prepared. So, ang ila lang giapas isang promotion without knowing nga kinadak ang responsibilidad na siya once gali ma-promote na sad ka, di ba? No nang ayaw dali-dali ulat maabot na nimo in God's perfect timing. So, mo na ikaw pa. So, Ginoo ko ano sa among ma-promote dyan. Di ba? So, magot. So, for promotion ko, so, while waiting sa promotion, so, for as teachers, eskwela, kuha og mga angayan kuhaon nato, masterals, doctorals, mga para kami kitang mga TVL, kuha tas mga NC2, NC3, NC4 kung naaba, di ba? TM1, TM2. So, ingana na siya, murag gi-prepare lang nimo imong for promotion kay naa jud tayong paraan. Okay. Number 5. Napon eh. Example, ipasa na ka for promotion, dili ra mo gud ikaw. So, daghan man jud na for a certain position. So, this is number 5. When you do not get that promotion, so, something good is not given. So, something good is not given, pero there is something better coming. So, mo na huna-hunaa. So, ayaw pagsakit og dughan kay dili ra man ikaw alang-alang man kag naingani nga posisyon nga abi nimo nga ikaw ray qualified pero naa pa di ay pod, di ba? So it means nga kung dili para nimo ayaw pugsa, ma-apply lang gud pug ka, pero ayaw isulod, murag ayaw kuha na ba, ayaw kay invest og emotion kung dili ka kuha sa posisyon. It is because mabita nang wala ka nakuha na nga posisyon, it is because napay better para nimo nga moabot, and that is number 5. Hulat ta lang, di ba? Ayaw kayo ka-invest og emotion kay once kali mo invest kag emotion, kuan kanang halos mapiktuhan tanan imong lawas, imong trabaho, even ang tao sa imong palibot. Manang ayaw ka-invest kayo emotion once kali dili ka ma-promote kay there is always a right time for you. Yan na siya. And then, number 6. When you feel like you're giving up, ask yourself the basic reason why you even started, di ba? So, kung naman dyan tayo nga marag kaundangon ako sa akong trabaho, kay marag dili na ang ngayon, marag dili ko fitted ang nga work. Daghan na siya. Pero huna-huna, nganong pong start ka? Nganong, kung sa po yung reason, nganong ni-start ka? Kung gusto ka mo give up, huna-huna ako rin para balanse. Nganong nisulod ka, nganong kang ni-start ka nga work para balanse silang duha. So, in short, dili jud ka pag-give up pon. Huna-hunahon sa kauna, kung angayan ba jud ka mo give up, huna-hunahon nimo ang process nganong nisulod ka ana. Ang sinugdanan. Dili man jud ka mo nakadayon. Huna-huna ang sinugdanan pon. Kaya remember,
sa imong trabaho dili ra ba jud ay ikaw ra ang willing ana, daghan ra ba jud mo sunuray nimo. Mao nang if you are trying to give up, hunahunaa nganong gasubod ka ana para balanse siya ta. Diba? So nga na jud ta guys. Sagon sa nakasakit atong trabaho, sagon sa nakatoxic atong trabaho, sagon sa nang halos dili na appreciate atong trabaho. Kuan lang, yang usa sa best murag advice nako. Kag-advisean po ko ani, ako na lang po ning i-share. Whatever problems sa imong work, whatever problems sa imong family, kuan, kana try to be silent. At the same time, try to compose yourself. Da, kung maghilom-hilom ang tao, dili na mo dako ang issue, di ba? Ngana na siya. Mahinahinay na siya kawala kay nihilom naman ka. So, gihil ra pud nimo yung kagalingon sa tago. Munang paghilom mo may problema. So, ano to? Kung mo give up ka, tanawang reason, paminawang reason, nga nung gasubod mo ka, nasulod ka na nga work. Diba? Kung di na siya makaya, it's your call, pwede na ka ma-exit. Pero proper, gihapon. Diba? Okay, number 7. Things won't always go your way. Be mature. Yan na siya. So, nay mga butang dili jud mo sanong nimo mo uyon sa imong mga plano, na jud mo tuloy bagbag. So, nga na siya. Murag usa sa lesson na nga gihatag sa Ginoo nato when you are working para maka-learn ka og experience. At the same time, makaibaw ka nga dili ni siya ang ayan. So, kinahanglan you are mature to accept kung wala jud na ni go sa imong goal. So, na time nga there is always crossroad pero maabot ra jud ka sa imong goal basta you are mature. Kay baw ka huna-huna nga amo nang gingani ko kay dili ri ang ngayon straight nga dan padong sa kong goal. So, tagaan pa ko mga learning experiences along the way to get that goal. Nga na siya. So, be mature sa paghuna-huna, especially to decide kay narabay ubang decision na para nimo sakto pero para sa uban dili di ay. So, muna kinahanglan mature ka. And sa katong wala pa ni mature kanang through experience mo mature man nan siya, diba? Sa una pa uban nga mga bata mature na kayo maghuna-huna. It is because of the experience, life experience nga ilang na-encounter nga mas more than pa sa nauna. So, nga na siya. So, kinahanglan mature ka, diba? Okay, number 8. You will inevitably make a mistake. Take it as a learning experience. Yes. Ano siya. Tinod kitang tanan masayop man. Pero ayaw balik-balik ka. Ako na-experience ko na balik-balik na ako. The same issue again and again. Mura lang balik-balikon. Pod. Kay, naiuban nga, kanang magsakit og dughan, wala ka kay baw nga one of your friend o sa daypod sa mudaot nimo, di ba? Nga na siya. At the same time, naiuban nga, dili ka ganahan mo grow or dili ka ganahan mo tubo manang daoton kay down ka. So, tinuod nga kitang tanan masayop. So, ang atong hunaon lang, take it as a learning experience. Puhon, dili na siya mabalik para dili na po balik-balikon sa uban nga ni kanang nakaibaw sa issue niya, mora na ibalik-balik nimo. So, learning mo na siyang learning experience nga. Nasayop man ko ani, susunod, dili na nako buhaton. Na siya. Naman jud po time nga, sa dili ang sayupan na po time nga moabot nga makahimo kag sayop, pero hopefully dili na pod pares ato nga sayop kay this another sayop, another na pod nga kuan learning experience. So, as you grow, kuan yun, puno na ka og experience, learning experience nga pwede makapulfill sa imong pagkatao. Number 9, you will experience unfair situation. So, unfair situation. But still, be grateful that you have a gift of work. Tinuod. Naiodya uban, unfair. Diba? Laban-laban. Nga na siya. So, unfair situation nga. Ikaw ang kasulti sa tinuod. Siya ay gilabanan. Nga. Tungod kay siya, may kalingaw mo sulti.
siya may kalingaw musulti, siya nalay murag kanang narabayuban nga maayo musulti. So siya nalay tuuhan nga agi ikaw nga gihilom-hilom and then nakasakasaktuhan, ikaw nalay dili tuuhan. So ang imong himuna na is thankful na lang ka nga nakay trabaho. Ano na siya? Di positive na lang ka kay naka na nga trabaho. At diba, na kay madawat sweldo, na kay trabaho, kay hunahunaasan nga daghan ang wala pa ka trabaho. Sagon sa ka-unfair ang situation, sagon sa ka-unfair ang life, hunahuna ang niabot ka sa imong work. Diba? Nga na siya. So, pasalamat na lang ka with the guidance of Ginoo. So, thankful good. Diba? Then, number 10. Your job is important. So are your family, friends, hobbies, pets. Work-life balance is the key kanisa. So, kung importante din imong trabaho, I think importante po din imong pamilya, imong mga friends. So, ingano na siya. Ang imo lang himuhon is work-life balance. Balanseha imong self. Trabaho kay uban nga ang huna-huna trabaho pero wala na kayo sa iyang pamilya. Diba? Although mo bitan ng trabaho ko kay para sa akong pamilya pero wala dahil sila kay baw nga imong pamilya nang inahanglan po sa presence nimo. Sa lahi po nga side dili ra imong trabaho iyang gikinahanglan imong ko kalingon ikaw imong presensya. Napoy time nga nagtrabaho ko para makalibre ko sa akong friends. Yes, pero na time nga some of your friends murag maingon na lang puro ra man na siya trabaho kanang gusto ba na to nga naasya na to, di ba? Makasulti-sulti, makajam-jam, di ba? Ingana na siya. So, i-balance na lang atong life. Ingana lang. I don't know. Para sa ako, na-balance ba akong life? Murag wala pa. So, in my 33 years, murag wala pa yun. Makasulti kang wala pa. Pero, kay even friends, nagsige pa kong nagsige pa kong adjust kay I don't know saan pag-adjust, but I think it is for me to experience this kind para makasabot po ko asa ko pili mo lugar. Diba? Yan na lang. So, shout out to ay. Ako, yes, tinood. Wala na ko papa. Manang naning mi kayo, me, my brothers, and even my sister, sagmin nyo na she is helping us kay kuan. Kinahanglan amang ipakita ni mama nga we are growing kay sa una, murag underestimate to naman ta. Yes, tinood. Life na mo as galupi is i-underestimate kalingaw sa katong eskwela pa mi even until now so in terms of status nga sila mga bright pero halos walay na himo nga kausbanan. Yes, tinuod, pero pasalamat na lang kung anak ko mama although wala na sa papa. So pasalamat na lang mi nga ni mama nga dili dayon mo absorb og negative nga issues. Kay baw siya kung asa ang saktong time para muhunat, di ba? Musulti. So, mo na siya. Pasalamat na lang yun ko sa kung sa may kapobre, napod mi mga always may support naman. So, na. Thank you, ma. And then, number 11. Your principles and core values will be tested at time. Be still and know who you really are. Tinuod. Imong kagalingon i-test yun na. As time goes by, imong prinsipyo, imong disiplina, imong values, yes, tinuod lang. So, be still and know who you really are. Tinuod. Even recently I was tested in terms of friendship. Pero, ang akong gibuhat is, naghilom lang ko. Just wait for the right time. Kay bawa ko nga dili akong sayo. Kay bawa ko musulti, prangka ko musulti. Dali ra pod ko mapasaylo. So, ang ako lang is gisilent na ko akong self. Nahilom, yes, pila ni ka months so lagatingog. Pero wala mong pa tao nga dili ganahan o magka-peace at peace mo, di ba? So, nagawat na lang po ko sa right time. Yun na, right time. Then, ako nihilom. So, naipot ang point nga, nangayo sila pasaylo. Then, ako gidawat. Anong po dili na mabalik ang sayo. Ingana na siya.
pasalamat po ko nga nako koy laing friends na najud nako kanang agahong huot sa dughan masulti nako nila. So shout out dahil ni Best Celeste Dumas. Kung ganan mo subscribe niya, so i-search lang ang Celeste Guapa. And also usa sa akong best friend nga na anak ko kalingaw is si Jared Grace Labos. So sila ako masultian. Shout out sa akong best Jared Grace Boyles Labos. So muna akong mga friend nga masultian nako kanang mahilakan nako kanang masultian gyud nako sa akong life. Yes, tinod makahila ko nila tubangan kasing luha gyud kay na yung time nga testas Ginoo kung asa gyud tataman, di ba? Asa ra gyud tataman. Mo bitaw nang muhila ka kay usahay pod ang atong lawas kinahanglan natay pagawas nga luha in order for us to learn. Di ba? Mo tang niluha ta kay mo learn ta. Mga galing pasalamat ko karon kay in terms of siblings, marag intact na ang decision making na mo, intact ni. Although mga away-away may kay mga dagko na marag dili magsumpake ng idea, but maabot lang jud sa point nga once kali mabot nga mama ta. Aton himuon parang mama. So pag once kali maghisgot ni mama, wala hilom tanan. Kay siya may among panron kanang murag stage show, murag siya among basihan. Kung mag-away mi, una-una si mama. Muna. So kung sa akong friends mohilom ako na problems ko with my friends, mohilom ko. As in mohilom yun. Ay magkuwat sa perfect time, perfect place, o perfect timing. Nga na siya, maabot na siya. Sag ako, kung ako'y nasayop, magkuwat ko sa time, and then mga ko sorry, and hopefully mabalik pang tanan. Diba? Nga na siya. Number 12, Dusi, last 2 na lang. Diba? So advice niya sa mga nag-work o sa puhon sa mga mo-work o comment down lang kung napa mo ikasulti lain. Okay, number 12, someone somewhere in your office may be inspired by your work ethics. So, keep up the good work. Yes, tinuod. Sa imong trabaho, dili tanan kontra nimo. Diba? Although, na magikabikil nga katrabaho ninyo. Pero, ayaw na una-una ang gidaot na kasatanan. Keep on working. Kay wala ta kay baw na aday na inspire sa mong trabaho, di ba? Tinuod lang. So, dili pa dingon nga bat yun imong lawas para makuan ka, maka-inspire or matagad ka. But keep on working lang. I know nga sa kadaghan ninyo nga trabaho nadji usaan na na-inspire sa imong work ethics. So, mo nang keep on working lang, di ba? So, i-follow lang tong first 1 to 11 tinuod nadyo ma-inspire nimo mo nang kanang ko sa maka-inspire na panaglain mo daghan na sila, so it means dako kag nahatag nga impact sa usa nga na-inspire nimo kani siya maka-inspire ng panaglain, di ba? So dako ang coverage, so mutaas ang imong impact tungod kay na-inspire sa mong work ethic. So trabaho, focus ka sa trabaho, mahulay, nga na siya. So, tarong nga lang yung trabaho sad para ma-inspire pa ng uban. Diba? So, number 13. At the end of the day, be thankful that you have a decent work. Yes, tinuod. After 1 to 12, or even kanang ikaw, you have a hectic work, busy mong schedule. So, ang himuon na lang nimo, iniguli, tinod ha, naguli, sagun sa kakapoy ang lawas. At the end of the day, masalamat na lang dyan ka nga naakay trabaho. Kay daghan pa ang wala kasulod og trabaho, daghan pa yung nangita og trabaho, ang uban naglisod og pangita og trabaho. So muna, at the end of the day, sagun sa ka-toxic ang environment, sagun sa ka-stressful ang kuan, so learn to rest, learn to be thankful nga kay trabaho. So, ano? That's it everyone. So, hopefully, makahatag to ninyo gamay nga lesson. Work lesson to siya. Kay, kuan, kana, once gali nakaadto, I think, murag mabalance gini imong life, imong work. So, muna siya guys. So, I think that's it everyone, and thank you for watching my vlog. So, kung wala mo ni tan-aw, please do also watch sa akong ubang
vlog. Okay, so this is Sir Dance G again, and bye!